everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ninalang ta sa bahay kay magluto ko og mga pagkaon alang sa buutan og gwapa kong anak. Og talented pa good. Mami baya oy, mula pa dagga maayo nga akong atay ana. Tinuod man sabdi ba? May dakong uwak nga naglibot-libot sa tungod sa bahay. Kurasan! Mami! Mami, ang akong gidrawing gidagit sa dakong uwak. Opo, kanto ba ako magkakitaw ingon ni ato kadako nga uwak? Kaon lang, kaon. Kukuan kini. Kaon lang. Pagkakaon na say. Pilip sa politik mo ay dagkaon pero wala kita sa lawas. May gisulti ka. Ay, ang kasluminos. May gisulti ka ba? Asa ako say ako? Dili! Kining bayot derang. Aw. Bayot nga gwapa. Hoy, bayot nga gwapa. May gisulti ka. Aha? Wa man. Kibot-kibot mo ganang baba ni mo. Baba ba ni? Baba ba ni? Pero in fairness, lami ang gidani mong sudan. Gwapang bayot. Say. Nasa day ka ng inferness say. Oy, ikaw na din na anarang! Hala, ikaw, di ka makaon diya. Kaon day, lami kay ni sudan nga peace offering. Hoy, bayot. Ay, ako ay nagluto. Gwapa. Tod. Si Luminous. Inga siya. Peace. Dugay ba dito siya? Ako andong kanang awday aw. Nahimong isa tuwa! Nahi mo istatwa? Hala. Luminous? Hala. 82 ka, hala. May gisulti kong isa tuwa. Bayot. Doon na! Ay wa manggod. Ay. Kuya, wasay. Kuya. Ay. Kuya, si Luminous ba? Ay, sa mong surang-surang. Lami kay ikaon. Pangaon na mo. Kaon. Sa pa may among kanon. Horot sa mga pagkaon. Ha? Horot pa ni mo glamoy wasay. Ay kanang ba ni mo ba? Hapit yun na masipyat Ay. tantong reme. Nakalimot ko, oy. Hala! Ay, ayaw nag-react diha say. Sige. Eh, ganina raman tag ni-react tungod sa natabo ni daw lamin na saan. Hala! Ma'am, gini ako dairang, makahalam yun ko. Bisag ko hinungdan. Muna kong masakit ko, di ko magkahala. Libit piyaw! Libit piyaw! Hoy! O say pakbit sabaw. Bungol si Nairang! Bungol! Bangol ka! Ala, nakaduog si Irang! Kuninong bungol! Ba! Aray! Dahil inamaw. Ikaw kagiron! Late reaction. Say kagiran! Ikay kagiran masaya ka. Ikaw Irang ba? Ay, wasay. Hoy. Say, di rin nalagunta mag-away. Wa man ko magig-away ni mo, day. Waday ka makig-away na ka. Wa, lagi- Nag-iingnan mag ko ni magbangol lagi. Wa lagi ko magig-away ni mo. Kining da Irang. Tutukan akong isa tuwa nga si Dong Luminous ba? Be, ubo na ko yung apali day. Aray! Maligaw dyan kasi mong late reaction. Say. Unsa magkasi na magkagpanagpa? Ikaw ba, say? Sa gulan yun ni mo kabuang ni nahitabo ng adlaw. Wa mo ko magbinuang dairang. Dong Luminos, naon sa man taon ka dong oy. Nahimom kay sa tuwa. Unsa may nagkaon nimo? Nigahi man kada. Hikapong apali be. Nigahi basta ning apali. Noy Rabe! Aray! Ay, Noy Rabe, di naman kumusang pit ni mo, Noy Rabe, no? Di nalasa to. Si Sir Kabaong!
Ilmo ba ako? Tabang mo dong! Ay, ipatay ko ni asawa na ko, ay! Ipatay ko ni asawa kong flying saucer ang kamot dong! Hilabay! Nagsusay ka karon! Ikaw gasaba-saba ka maninoon diha. Ay! Huwag ka mangitag paagi kung unsaon na itong may balik sa daw lamin na sa iyang pagkatao. Pangitag paagi. Ang saan man na ako, sayaw-sayawan ko na. Pusye, ikaw ba? Don Luminos! Ikaw ba tuslo ko na apali mo ron? Naon sa man kay? Imong initan Mo, hanggaw kang saya ulpot, ka. ulpot ka ron. Kauipod ni mo, Don Luminos, lihok ka ron, lihok! Unsa man, ikaw to isa tuwa sa una nga nawa, ikaw to sa tubag! Tubag lagi! Hanggaw! Nga nang patubagon man na ni mo. Nga dali man na makatubag wasay kay estatwa man na sidang luminaws. Dali na O makatingog. lagi, di siya katingog, kanigahi mang iyang bukog, o nigahi sang iyang Ay! Husto na. Husto na ay napaghisgot og laing ni gahi diha. Hanggaw ka. Ay nagsumpay ina mawasay. Kanyang dominas. Dong. Pato ang apali dong. Naon hanggaw ba ni mo? Kabato sa Dong, tinarong ning ako ay sabasay. Apali ra na. Naon sa man taong kadong ay. Ngano ni kalit ka malantaw kaingon ni ana. Naon sa man kadong. Wak! Diyan ka man gikan. Og unsa na imong gida? Uy, hulagway sa usa ka prinsesa. Og ay, di na din mo nakuha, wak. Ibaw una ko si Haring Alastor rin eh. Haring Alastor! Oh, hulagway ni Prinsesa Histia. Diin mo kini makuha, ako salim. Gikan na ni Uwak, siya gadahan na Haring Alastor. Hain si Wak. To sa gawas, sa likod nga bahay ning atong napalit nga bahay, Haring Alastor. Kinahalang dumduman ko niya. Kung diin niya makuha kini maong hulagway, adtoon mo si Wak. Ang akong gidrawing nga hulagway, gidagid sa uwak. Muraso na na. Mami, Oh, dali na. Mga anak kita, nakaluto ng kusinira. ma'am, ang bahin sa uwak ba? Oh, nga no? Murag aduna siya kabuot nga nikuha sa hulagway nga na sa kwatubangan. Asa makato niya dadang akong kihimo hulagway so sa kababae. Nga nang gikuha man to niya. Kining korason, anak. Ayun na lang kaguol. Mahimo pa man o maghimo kag laing hulagway, dili ba? Nasama ka ni Adto God. Mahong ay nalag kaguol ni Adto. Andali na, mga una kita. Ayo. May tao? Mayong adlaw. Oh, maing adlaw sab. Unsay toyo? Inyo ba kini maong hulagway nga akong napunitan? Oh, ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.